Gipadayag ni Cebu City Mayor Nestor Achival nga siya misuporta sa direktiba sa Department of Interior and Local Government kon DILG nga anti-ipal policy day nagdili sa pagbutang sa mga sa opisyal sa mga proyekto sa gobyerno aron mas mapaligon ang transparency o good governance. Matur ni Achival, dugay na nga gisunod sa lakbayan ang polisiya nga gidili nga ibutang ang ngalan sa mga opisyal sa public projects o city-owned vehicles. Giingon ni Achival nga kini nagpakita nga ang syudad naghatag og kredito sa institusyon o katawhan imbis sa individual nga personalidad. Gidasig usab niya ang mga sakop sa City Council sa pagsuporta sa bagong lakang nga nag-uban sa paningkamot sa DILG nga mapugnan ang self-promotion sa public officials. Niadtong miaging semana ang City Councilor nga si Sisenyo Bebs Andales misugyot sa anti-ipal ordinance nga magdili sa pagbutang sa ngan, litrato o logo sa mga proyekto, pasilidad, sakyanan o public properties nga gipunduhan sa gobyerno. Nasayran nga ang DILG nagmandos na ng government offices o LGUs nga tangtangon ang mga pangaan o gulagway sa mga opisyal gikan sa state-funded projects. Giingon ni Interior Secretary John Vic Remulla nga ang public funds ang ngayon nga gamiton alang sa serbisyo publiko o dili sa personal nga promosyon. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asino sa 90.7, Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.